Ang kamatayon ni Attorney Noel Archibal mipahinomdom sa korte sa hulga sa ilang seguridad. Hangtod karon ang hearing sa mga kaso, gipahigayon pagyapon ilawom sa mga tulda, human naguba sa linog ang Palace of Justice. King Perez, Suginlimi. Nunot sa nangitabong ambush kang kanhi abogado Noel Archibal kagahapon, di malikayan nga mabalaka ang pangu sa IDP Cebu City Chapter sa seguridad sa korte. Hangtod karon nagpabilin sa mga tuldang sala sa mga huwes ang hearing sa mga kaso, human maguba sa linog ang Palace of Justice. Kung kaniadto istrikto kayo ang pagsulod sa Palace of Justice tungod sa hugot nga seguridad nga gipatuman, anara kini karon daplin sa dalan og expose kayo. Gamay raw sabang makita nga security nga nagbantay sa palibot niini. There is no lock. There is really no security. Midugang ang pangu sa IBP Cebu City Chapter nga mas dako ang hulga sa seguridad nga giatubang sa korte karon. Sa Enero sa miaging tuig, duha ka mga tawo ang gipusil patay sulod sa korte, samtang samaran ng usa ka fiskal sa nahitabong pagpamusil sa Canadian nga si John Pope, kinsa napatay usab sa pulis nga mitubag sa alarma. In the matter of security, mura na akong kasulti since the incident in January. Ano sa ito? Kasi kan John Pope. Oh. Pero may may alert din eh. Si Judge Macaondas Haji Rasol mao ang pangulo sa komitiba nga gitahasan sa seguridad sa korte. Matud niya ang kamatayon ni Archibal mipahinumdum kanila nga angay magbantay ang mga abogado ug mga huwes. Well, it will not dampen our resolve to perform our duty. But that should serve as a warning nga magbantay kita. Wapay hingpit nga plano kung unsay buhaton sa naguba nga Palace of Justice nga naguba sa linog. Bisan og gikontrata na ang Kimonda Building aron adto na ipahiluna ang korte, way huwes nga nibalhin sa ilang mga sala didto. Wala pay notice to proceed gikan sa Korte Suprema alang sa paghimo sa mga opisina sa mga huwes. Sa 30 ka korte sa Cebu City lang daan na po nga to sa 12 lang ka mga sala ang masulod sa building sa pagkakaron. Hopefully man gud unsa ma-expedite ang pag-set up yun sa Kimonda both in the 3rd and 4th floors. King Perez, News 5. Dili pa hingpit nga madawat sa ilang mga kabanay ang kamatayon sa tulo ka padre de pamilya atol sa pagpamanhig kagahapon. Jinky Bargio, Suginlimi. Hilabihan nga nakahilak ni Emily Minyoza dihang gipagawas gikan sa morgue ang patayng lawas sa iyang bana nga si Candido. Uban ni Emily ang iyang duha ka mga anak nga lalaki nga wa sa makapugong sa ilang gibati. May pamilya in town, oy. Gikuan man taon mininyo galigi in town, oy. Kawan yun ninyo po ang mga mayang tawa may pamilya sad. Ako'y mga anak, in town naligi na mo, gikuha pa sa ninyo. Naglungot-lungot sab sa kalagot ang asawa ni Alejandro Jaime. Matud pa ni ini nga kung madakpan og makita niya ang nagpatay siyang bana, basin iya sab kining mapatay. Kay dungan sa pagkawala siyang bana, nawad-an sab sila og panginabuhian sa iyang duha ka mga anak. Gikan sa punerarya, gidadi ni sa kapilya sa Barangay San Jose ang patayng lawas sa 52 anyos nga aide ni Attorney Noel Archibal nga si Candido Minyoza. Matud sa kaluhan ni Edo nga si Pasiano, nagmerida ni adtong Domingo ang iyang igsuon. Hindi siya dito ba, nagda. Pagigda na ko, nangigda pa siya na ko. Kung dali kagabi, yan akong gakos. Yan akong, muna, sakitan ko ba nga, di ko kadawat. Gihaya sab dinhi sa St. Peter's Chapel sa may cathedral ang driver ni Archibal nga si Alejandro Jaime, kinsa dead on arrival sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Naglagot yung pag-ayo niya. Kinsa siyang tawa na siya. Siya lipay kay siya ron. Pero maabot yun ang panahon nga magmahay na siya. Lakip nga nagbangutan karon ang mga trabahante ni Attorney Archibal nga dugay nang nagsilbi kaniya sa sitio Kadauhan sa Barangay Talamban. Nangawa din ni mamay. Wala may makasweldo naman. Sa pasad. Sa gidugayo namang kauban. Nangawa sa may. Ay, nag-uun ito ako nga na kay nga naman tayo kuan kanang kaligi ito nga makasweldo ba. Guon ka ay ko. Sayon bagong dugay na kaayo, ma'am. Jinky Bargio, News 5.
Mga eksperto sa rehabilitation gikan sa laing nasod ania sa Sugbo. Ang ilang tahas mao ang pagtudlo sa mga ahensya nga nalabigit sa pagpabarog og balik sa mga lugar nga naigo sa katalagman. Ang mga sakop sa International Recovery Platform o United Nations International Strategy for Disaster Reduction mupahigayon sa workshop alang sa paghimo og Rehabilitation and Recovery Plan. 50 ka mga delegado gikan sa mga lugar nga nakikuhan sa Bagyong Yolanda ang mutambong sa tulo ka adlaw nga workshop. Mamalandong ta ani kung unsay gyud angayan unsay nindot para dili ta mag-atas abante ba. And our plan is to assist local governments, those were impacted by typhoon, super typhoon Haiyan. Korte midinay sa pag-issue sa usa ka temporary restraining order batok sa pagpatuman sa pagtudlo sa bagong officer in charge sa Talisay City College. King Perez, Suginlimi. Gidinay sa RTC Branch 12 ubos sa sala ni Judge Estela Almacinco ang ipangayo ni Talisay City College Officer in Charge Richel Bacaltos na temporary restraining order batok sa paglingkod sa bagong gitudlo nga OIC. Tuyo ni Bacaltos kapugna ng paglingkod ni Dr. Paulos Cañete nga gi-appoint ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes. Mato ni Dr. Cañete dili ligo ng mga dokumento nga gisubmit batok kaniya ug kang Mayor De Los Reyes. Wa siya appointment, no? Nag-prove na siya gigipili. O niya, wa siya mga attachment sa iyang kiha, nga unsay iyang proof nga gipili gid siya isip presidente, no? Niya, na-expire ng contract. Subay sa desisyon sa korte, si Dr. Paulos Cañete mipadayag nga ngayon na unta mo biya sa pwesto si Bacaltos. Apan lahi ang panglantaw ni Bacaltos sa desisyon sa korte. Alang kaniya, buot hukman sa huwes ang gisangat nga ko-waranto sa iyang sala. Aron matino kung kinsa gayud ang angayan nga molingkod pagka-officer in charge sa Talisay City College. Naglaom si Bacaltos nga makapakanaog og mandatory injunction ang korte. Nakasabot ko sa punto sa judge nga wala niya gi-grant ang atong temporary restraining order nga gipangayo kay gusto niya nga iyang madesisyonan with finality. King Perez, News 5. Anak sa co-founder sa ALO TUCP kinsa nagdumala og apartment, gipusil patay sa wa mailing tawo nga nagpailang muabang og kwarto. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagbuhiod og wa nay kinabuhi kining lalaki sa hagdanan kinsa mausay nagduma niining Seno and Ruiz apartment nga family business iyang pamilya nga nahimutang at bangra sa ilang panimay. Giilang namatay nga si Richard Seno, 51 anyos, kamanghurang anak sa co-founder ug vice president sa Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines nga si Attorney Cecilio Seno. Giingong nanuktok sa apartment ang gunman aron magpakaron ingnong mangabang og kwarto. Kining 17 anyos nga border maoy midawat sa wa mailhing suspect ug mipasud sa kriminal kay wa kini masayod sa daotang intensyon sa maong tawo. Ay, ikaw gapuyo, diri dayan ko nga. Border ko, diri kuya. Siya nga na dahil siya nga. Asa dahil tagiya. Kaya ko nga, ambot lang mo to. Akong gabli na putahan niya. Kung ay na ako, ka nga na dahil mo, inquire ka kuya siya nga. O, unta, napay vacant. Anak ko nga, daghan pa man sa taas. Niya. Muto na pag-abot ako sa sulod si sir, naghigda sa sofa, kala natulog siya niya. Ako, ay sir, na dahil mo inquire. Nagstorya ang maong lalaki ug ang biktima. Apan kalit lang kining namusil dihang misaka padung sa second floor si Seno. So, matong mibangon ang biktima, misaka. Pagsaka sa padlungta sila sa second floor kay may bakante. Muna to, diretso siya og pusil. Daling migawas ang suspect ug miangka sa nagpaabot nga motorsiklo sa gawas nga gimaneho og laing lalaki. Matod sa amahan sa biktima, way kontra ang iyang anak mao nga wa siya kalibutan kung nganong gipusil kini. Wa ko kalibutan gid ana ang background. I myself am perplexed and confused why he was shot. Matod sa kapulisan nga posibleng dunay nakasumi si Richard o adunay nakalalis tungod sa ilang family properties. Atong gitan-aw karon is more on personal nga motibo kay tanaw na to wala may mga butang nga nawala. Nangita sila karon og technician nga maka-recover sa CCTV footage sa bakery nga atbang sa maong apartment aron makatabang sa pag-identify sa mga mamumuno. Andrea Patenia, News 5.
Magsuong babae ug lalaki nga gingong nag-operate og drug den duol sa usa ka tunghaan na sikop atol sa gingong operasyon sa PDEA 7. Suginlimi, Julie Tainar. Gisikop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency ang magsuong Joseph ug Rachel Ten Chavez nga gikatahong nag-operate og drug den nga duol sa tunghaan. Gawas kanila, lakip nga gisikop ang usa ka kanhi profesor sa usa ka universidad ug laing kauban. Nakadawat og taho ang PDEA 7 kalabot sa taud-taud ng pagpamaligya ni Ten Chavez mao nga kagabi, gironda ang panimay ni Joseph nga gihimong drug den diin na-recover kining mga pakete sa gituohang shabu ug mga gamit sa pagsuyop. Hindi pa namin masabi ngayon kung gaano sila kalaki. But what I can tell you is that yung location mismo ng drug den, it poses a danger sa mga kabataan natin. Ako dito, or kuan, ako po makastorya sa pangpugado, magbuhat lang ko, antes ka na, muan lang to na nasport, tingnan na yung panahon para anak, di ba? May depensa kining usa sa mga nasikop nga si Luis Ramon Toralba nga naapil lang siya ug wa siya makuhai og drugs. Apan matud ni Joseph nga nakighanabi off-cam nga napugos lang sila og himo sa mong pagpamaligya kay matud pa wa sila'y trabaho. At least, if there is a kuan, the people would know no drugs was caught in my possession, no paraphernalia. I was not in the room subject sa kuan. Padayong gimonitor sa PDEA ang uban pa mga drug den sa Sugbo. Oo naman. Sa part namin, being the lead agency sa drug enforcement, gusto namin talagang paigtingin yung kampanya natin laban sa illegal na droga. Julie Tainor, News 5.